Lucas Kapitulo 12. Sa maong panahon, sa nagatigom ang mga linibong panon sa katawhan, sa pagkaagi nga sila nagtinumbanay ang usa ug usa, siya misugod sa pag-ingon sa iyang mga tinun-an una sa tanan. Magmatngon kamo sa lebadora sa mga Fariseo, nga mao ang pagkasalingkapaw. Apan walay bisan unsa nga gitabunan, nga dili igapadayag, og walay gitago nga dili mahibaluan. Busa, bisan unsa ang inyong ginaingon sa kangitngit, pagahidunggan sa dayag, og unsa ang inyong gisulti sa hungihong sa hilit nga mga lawak, igamantala sa ibabaw sa mga ibubungan. Og nagaingon ako kaninyo, mga abyan ko, ayaw kamo kahadlok kanila nga nagapatay sa lawas, og sa tapos ni ana, wala na sila'y arang mahimo. Apan magapasidaan ako kaninyo, kang kinsa kamo angay mahadlok. Kahadloki siya nga sa tapos siya makapatay, adunay gahom sa pagtambog ngadto sa infierno. Oo, ako nagaingon kaninyo, kahadloki siya. Wala ba igabaligya ang 5 kalanggam nga gagmay sa tagup at kadiyot? Og walay usa kanila nga hikalimtan sa atubangan sa Dios. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo, ginaisip ang tanan. Ayaw kahadlok, mga mahal pa kamo kaysa daghang mga langgam nga gagmay. Og nagaingon ako kaninyo, ang tagsa-tagsa nga magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo, siya igasugid usab sa anak sa tawo, sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Apan ang magalimod kanako sa atubangan sa mga tawo, igalimod usab sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Ug ang tagsa-tagsa nga magasulti sa usa ka pulong batok sa anak sa tawo, siya pagapasayloon ni ana. Apan kaniya nga nagapasipala batok sa Espiritu Santo, kini dili pagapasayloon. Og kung magadala sila kaninyo sa atubangan sa mga sinaguga, og sa mga punuan, og sa mga kagamhanan, dili kamo magkaguol kung unsaon, o unsa ang inyong igatubag, o unsa ang inyong igasulti. Kay ang Espiritu Santo magatudlo kaninyo, niadto gayud nga taknaa sa inyong kinahanglang isulti. Og ang usa sa panon sa katawhan miingon kaniya, magtutudlo, sugua ang akong igsuong lalaki, nga bahino niya uban kanako ang kabilin. Apan siya miingon kaniya, tawo, kinsa ba ang nagbuhat kanako, nga usa ka maghuhukom, kun usa ka magbabahin diha kaninyo? Og siya miingon kanila, magtan-aw og maglikay kamo sa kahikaw, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo, wala matingob sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Og siya nagsulti sa usa ka sambingay kanila nga nagaingon, ang uma sa usa ka tawong dato, mihatag og daghang abot, og siya nagtulotimbang sulod sa iyang kaugalingon, nga nagaingon, unsay pagabuhaton ko, kay wala ako'y dapit nga katiguman sa akong mga abot. Og siya miingon, kini ang pagabuhaton ko, pagagubon ko ang akong mga dapa, og magtukod ako og labi pang dako, og diha kanila, pagatipigan ko ang akong tanang mga abot, og mga bahandi, og magaingon ako sa akong kalag, aduna kay daghang mga bahandi, nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom, og maglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, buang-buang ka, karong gabii pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi, og ang mga butang nga imong gitagana, kang kinsa naman sila. Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi, alang sa iyang kaugalingon, og dili bahandianon sa atubangan sa Dios. Og siya miingon sa iyang mga tinun-an, busa nagaingon ako kaninyo, dili kamo managkaguol sa inyong kinabuhi. Kung unsa ang inyong pagakanon, bisan pa alang sa inyong lawas. Kung unsa ang inyong igapanapot, kay ang kinabuhi, labaw pa kay sa kalanon, og ang lawas kay sa biste. Palandungan ninyo ang mga uwak, nga sila wala magpugas, bisan mag-ani, nga walay kamalig,
bisan dapa, og ang Dios nagapakaon kanila. Pagkalabaw pa ninyo og bili kay sa mga langgam. Og kinsa kaninyo nga tungod sa pagkaguol, makadugang og usa ka siko sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Busa, kung kamo dili makahimo sa pagbuhat ni anang labing jutay, nganong nagakaguol kamo mahatungod sa uban. Palando nga ang mga leriyo kung unsa ang pagtubo nila. Wala sila magbuhat, bisan magbilik. Apan nagaingon ako kaninyo, nga bisan pa si Salomon, sa tibuok niyang himaya, wala makabisti ingon sa usa niini kanila. Apan kung ang Dios nagapabisti sa ingon sa balili sa kaumahan, nga karon anaa, og ugma igasugnod sa hudno. Dili ba labaw pa niini magapabisti siya kaninyo? O kamo nga mga jutay og pagtuo? Og dili kamo magkaguol sa pagpangita kung unsay inyong pagakanon og pagaimnon? Og dili usab kamo magmaduha-duhaon sa hunahuna. Kay nga tanan kining mga butanga ginapangita sa mga nasod sa kalibutan. Apan ang inyong amahan, nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niining mga butanga. Apan pangitaan ninyo ang iyang gingharian. Og kining mga butanga, igadugang kaninyo. Ayaw kahadlok, jutay nga panon, kay mao ang nahamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ninyo ang anaa kaninyo, og maghatag kamo og limos. Magbuhat kamo alang kaninyo og mga puntil nga walay pagkadaan. Usa ka bahandi sa mga langit nga dili madunot. Diin walay kawatan makaduol, bisan bukbok makakutkot. Kay kung hain ang inyong bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Baksan ninyo ang inyong mga hawak, og pasigahon ang inyong mga lamparahan, og magapakasama kamo sa mga tawo nga nagapaabot sa ilang Ginoo sa iyang pagpauli gikan sa kumbira sa kasal, aron nga sa pag-abot og pagtuktok niya, ila gilayon pagaablihan siya. Bulahan kadtong mga ulipon nga sa pag-abot sa Ginoo, makaplagan sila nga nagatukaw. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga magabakos siya sa iyang kaugalingon, og magapalingkod kanila sa pagkaon, og siya moduol og magaalagad kanila, og kung moabot siya sa ikaduha nga pagtukaw, og kung sa ikatulo, og hikaplagan sila sa ingon, mga bulahan kadtong mga ulipona. Apan hibaluin ninyo kini, nga kung ang agalon sa panimalay, nahibalo pa unta sa takna nga moabot ang kawatan, magtukaw unta siya, og dili unta niya pasagdan nga mabuslutan ang iyang balay. Busa, mangandam usab kamo. Kay sa usa katakna nga wala ninyo paghahuna-hunaa, moabot ang anak sa tawo. Og si Pedro miingon, Ginoo, nagasulti ba ikaw niining sambingay alang kanamo, kun alang sa tanan usab? Og ang Ginoo miingon, Busa, kinsa man di ay ang tinugyanan nga matinumanon, og maalam nga kaniya ang iyang agalon, magatugyan sa iyang panimalay sa paghatag kanila sa ilang bahin sa kalanon sa Sibo gayod sa panahon. Bulahan kadtong ulipon nga makaplagan sa iyang agalon, kung kini moabot na nga magabuhat sa ingon. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga siya magabutang kaniya sa ibabaw sa tanan nga iyang gibatunan. Apan kung kadtong ulipon, magaingon sa iyang kasing-kasing, ang akong agalon nagadugay sa iyang pag-abot, og magasugod sa pagpamunal sa mga sulugoong lalaki, og sa mga sulugoong babayi, og sa pagkaon og pag-inom, og sa paghubog-hubog. Ang agalon ni adtong ulipon moabot sa usa ka adlaw nga wala niya paabuta, og sa usa ka takna nga wala niya hibalue, og magahingilin kaniya, og magatudlo sa iyang bahin kauban sa mga dili matinuohon, og kadtong ulipona nga nahibalo sa kabubuton sa iyang agalon, og wala mag-andam, bisan magbuhat sumala sa iyang kabubuton, pagabunalan og daghan. Apan siya nga wala mahibalo,
og nagbuhat mga butang nga angay sa mga hampak, pagabunalan lamang og diriyot. Og bisan kinsa nga gihatagan og daghan, daghan ang pagapanilngon kaniya, og kanila nga gitugyanan og daghan. Daghan ang pagapangayoon. Ako mianhi sa pagsalibay og kalayo sa ibabaw sa yuta, og unsa pay pagtinguhaon ko kung kinimisiga na. Apan aduna ako'y usa ka bautismo nga igabautismo kanako, og daw hilabihan ang pagkaguol ko hangtod nga mamatuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako sa paghatag og pakigdait sa yuta? Nagaingon ako kaninyo, wala, kundili sa pagkabahin-bahin hinoon. Kay sukad karon, adunay 5 sulod sa usa ka balay nga mabahin. Ang tutulo batok sa usa, ug ang 2 batok sa tutulo. Sila mabahin, ang amahan batok sa anak, ug ang anak batok sa amahan. Ang inahan batok sa anak nga babayi, ug ang anak nga babayi batok sa iyang inahan, ug ang ugangang babayi batok sa iyang umagad nga babayi, ug ang umagad nga babayi batok sa iyang ugangang babayi. Og siya miingon usab sa mga panon sa katawhan, kung makita ninyo ang dagom nga magasaka sa kasadpan, moingon kamo dayon, adunay moabot nga ulan, og kana moabot. Og kung makita ninyo ang hangin nga habagat nga magahuros, moingon kamo, adunay moabot nga makusog nga init, og kana moabot. Mga salingkapaw, kamo mahibalo nga manimaan sa dagway sa yuta og sa langit. Apan ngano nga dili kamo makaila sa tilimad-on niini nga panahon, og ngano nga bisan sa inyong kaugalingon dili kamo maghukom kung unsa ang matarong. Kaysa nagapadulong pa ikaw uban sa imong kaaway ngadto sa punuan, paningwahaon mo gayud diha sa dalan nga ikaw makagawas kaniya. Tingali ikaw uniya, guyoron niya ngadto sa maghuhukom, og ang maghuhukom magatugyan kanimo ngadto sa agwasel, og ang agwasel magasulod kanimo sa bilangguan. Nagaingon ako kanimo, dili ka makagula didto hangtod nga imong pagabayran ang katapusang diyot.